Free vaccine ba? Ano mo agi no? Free vaccine. Abot ang tagot. Free ride. Rasa mo, sir. Free ride, di mas. Libre para ba? Basahin nyo. Gabaw ka mong basa. Kibaw. Free vaccine. Sakay na ni. Okay, tuloy nyo. Dali sakay na. Asa sakay? Sir. Okay na? Hoy! Yan. Okay, start. Start na. Pali sa gamay, cake mo dagan namin. Asa no para vaksin? Asa no para vaksin? Hapit na sir. Isog sir, isog kamera para balik sa niya. Abot na, okay na. Okay na. Okay, naraman na sa tungkol man. Huwag pa talagdagan. Mabaksin mo. Sa kayo ninyo, abot eh. Huwag pa talagdagan ko do. Wala baksin. Ay, salamat mga vaccine. Nasag ko. Free vaccine eh. Sa main. Nagsabay na ako. Ikaw mo na yung nars. Pakikasin ni Nice. Taga sa ka daw. Taga sa ilaha. Ilaha kanang. Okay ra nimo vaksinan ka. Okay nimo vaksinan ka. Kayo. Naraban ni siya kanang certificate ha? Sa may certificate. May love na imong mga palalab. Sige daw. Sige kira. Matry na. Ngayon lang. Hinay-hinay lang da kay sakit mo ram ni pak sa buhaya. Ako sa isprihan kay. Baliwaran ako ng sakit. Ako muna. Sana sige. Pero hindi ako sakitan. Sige Isprihan ako Oh, saan ni? Yes, spray na. Ibaksinan na ka. Okay, hinay na. 1, 2. Ay, iti! Ipanay naman. Sige, sige. 1, 2, 3, go. Okay! Isa ko hinayog bulot ha. Isa. Oh, sige, sige. Sige na lang. Basta ang side effect ka na ha. Main love nimo ang imong crush. Tatpay ka na mo, dila. Next. Salamat ka. Ay, sige. Kani, wala na nagpaak sa kanang... Ay, sir, DVD na sir. Doon natin gugos ko eh. Ano na? Nagkukulang ko kayo. Sige, wala na nagpaak sa kanang ko na. Kanang sa crocodile. Buhaya man ito ganyan na. Crocodile na. Mawala mo na sir. Sige mo rin ka pa na. Awas ko yan ha. Mara ni, ang side effect yan eh. Ay, sir. Kasi sa diping. Matarong. Kasi matarong sir. Tabon. Tarong yung otok. Matarong yung mga otok. Gaya. Ang side effect yan usap. Ay, sir. Kasi sa diping sir. Matarong. Matarong ang. Imutok. Tarong. 1, 2, 3, go. Ayan ako to ha. Sige na. Sige. Sa dito ka na. Diman eh. Sige, game. Sir. Sisi. Vaccine ko. Next. Vaccine. Teka sa mga Milo. Sa Planet Venus. Yawa. Baby. Likod. Sakit ukiran eh. Kibaw na ka si CDP ka ni. Ang CDP ka ni kanang maka MVP ka bilmin ni gatot ha. Oo, ganito to. Sige. Okay, ako na ya. Sprayan ako. Sige. Kini ma, i-clear ta ni. Oh. Gay. Ang hinay ko. Okay, ang CDP ka na ha. MVP ka sa email gatot. Ay, sir. Taway na. Sure ka mo vaccine ka? Oh, pwede. Pwede. Kamu duha o siguro sa? Pwede na ako manghod. Dira yaw. Dire. Ayo. Pwede na. Okay. Sir, kasa mo ka sir? Driver ko, sir. Driver mo ko to. Driver. Ikaw mo driver. Sa private ba, oh? Private, sige. Nya. Sige ba ko sa CDP ka ni? Wala ba, sir? Ari. Samot ka kagwapo. Ha? Uso ka gwapo, kira? Gapo ko samot. Okay na. Sige, likod lang. Likod lang ta? Ayaw. Ano tumangan di? Para ko maka. Sige, Para sige. sugin mga mukha ko. Kaya ako sila. Oh. 1, 2, 3, go. Okay na, sa na lang ako CDP ka. CDP.
Okay na, sir? Okay na. Salamat. Gwapo na kayo, sir. Salamat, sir. Salamat. Mas okay ra. Hindi tra. Ano ba, nariyak mo lang, Gikon? Asa mo lang? Lagi ka, gwapo. Sabi ka na, Ah, gwapo daw si Dipi. bitaw. Gwapo bitaw. Jim Street na kaya ko. Si Dipi, pero, iba sa kamay. Gusto rin. Wala mo gabalik. Mo gibantay gyud. Pamilyar ko ato. Pamilyar ko ato. Sa ganyan, ito naghiring-hiring ko na ba? Kapos siya? Bitaw no. Report na ng interview na to. Adonis Gibar ba? Sige, Basi susunod na ko to din. kay grato niya or yang kaluha. Alay, pero, kasi Gibar na sa ito yung baksin-baksin. Hindi na ito yung jeep eh. Nga. Pero, okay rin, pamati ninyo. Sinasad noon. Pero mo lang kalito taon. Tra man sad. Yan pala video bi. Buang, nagpapaksin. Sila lagi ba ang certificate to? Ya, itong ka na eh. Itong nasa yung, tangayan mo kayo. Sakay ko. Vic, Ay, sakay ko. saya saka. Sakay ko. Ay, samok pa ni mo. Sa baksin na yan. Ito yung sige, mitan ang suluyo nun. Baksin, mitan ang suluyo nun. Baksin, mong gusto kay. Mo to baksin kay. Magsitan ang suluyo ba? Sama na eh. Abot na. Ano na? Okay. 2,000 years later. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Sumpa ko